Maayo ba ang inyong adlaw karon? Ako di ay si Teacher Mel, magtutudlo sa San Isidro Integrated School. Malipayon ako nga makipag-uban kaninyo karon. Maminaw kamo pag-ayo aron kamo makakat-on ilabi na sa pagbasa sa mga bag-ong pulong. Nasabtan ba ko ninyo mga bata? Unsa gani ang ato ang buhaton aron kita makakat-on? Sakto, kita maminaw pag-ayo. Ay ha kita magsugod atong itaas atong mga kamot, ubos, taas, ubos, o pakpak. Kaisa pa ulohon nato, taas, ubos, o pakpak. Ang atong tun-an karon mao kini. Una, para makaila sa mga pulong nga nagsugod sa letrang S o tingog S. Ikaduha, para makabasa sa mga pulong nga nagsugod sa letrang S o tingog S. Mga bata, ganahan ba kamo mulaag sa usa ka lugar uban ang inyong pamilya? Maayo kay ganahan di ay kamo. Dawbi ka ng usa ka pamilya, mga ligok mga bata. Ganahan basad mo? Wow, maayo! Unsa may inyong bation kung kamong pamilya ha, maglaag sa usa ka lugar? Wow! Sakto di ba ang mga bata? Malipayon sila uban ang ilang pamilya. Karon, aduna ako'y basahon nga istorya o paminaw kamo pag-ayo. Usa ka adlaw, ang pamilyang Sanchez nangaligo dito sa sapa. Nagdala sila og mga pagkaon sama sa suman, biko o uban pa. Nagbitbit usab si Simo o salbabida. Malipayon kaayo ang pamilyang Sanchez nga nangaligo dito sa sapa. Paghuman og kaligo ni Sarah, nangita siya sa iyang sanina dito sa iyang bag. O nakadungog siya o tingog. Ug iya kini gitanaw. Unsa kaha ang nakita ni Sarah? Sakto mga bata, ang nakita ni Sarah usa ka dakong sawa. Pagkakita ni Sarah, hisyagit siya pag-ayo. Naghinay-hinay o kamang ang sawa paingon sa sabingan o wala na kini makita ni Sarah. Mao kini ang mga pulong nga makita sa istorya. Sapa, suman, salbabida, sanina, sawa. Unsa ang inyong nabantayan sa mga pulong? Aduna ba kini kapariha? Sakto mga bata. Ang mga pulong nagsugod kini sa letra S. Unsa gani ang tingog sa letrang S? Sakto. Ang tingog sa letrang S kay S. Kitang tanan unsa gani ang tingog sa letrang S? Kamu daw bi unsa ang tingog sa letrang S? Maayo kay kabalo na gyud mo kung unsa ang tingog sa letrang S. Sakto ang inyong nadunggan mga bata nga ang tingog sa letrang S kay S. Karon, aduna ako'y ipakita ng mga hulagway o ilgon ninyo kini. Unsa ang naa sa hulagway? Sakto, ang naa sa hulagway mao ang sapa. Ang sapa mga bata usa ka porma sa tubig ug makita sab nato diri ang mga isda. Sapa. Sapa. Basahon nato mga bata. Sapa.
Kamu daw be? Maayo kay kabalunan ay kamumo basa. Unsa man ang naa sa hulagway? Sakto mga bata, ang naa sa hulagway mao ang suman. Ang suman mga bata isa kini ka pagkaon. Suman. S O M A N. Suman. Kitang tanan mga bata. S O M A N. Suman. Unsa man ang naa sa hulagway? Sakto mga bata, ang naa sa hulagway mao ang salbabida. Ang salbabida mga bata, mao kini kasagaran atong ginagamit kung kita mga ligo. Salbabida. S A E A I A. Salbabida. Kitang tanan mga bata. Salbabida. S A E A I A. Salbabida. Kamu daw be? Sakto, maayo kaayo mga bata. Unsa man kining naa sa hulagway mga bata? Sakto mga bata, mao kini ang sanina. Ang sanina mga bata, mao kini ang atong ginagamit sa adlaw-adlaw. Sanina. S A N I N A. Sanina. Kitang tanan mga bata. Sanina. S A N I N A. Sanina. Kamu daw be? Maayo. Unsa man kini naa sa hulagway? Sakto mga bata, mao ka na ang sawa. Ang sawa mga bata, usa kini ka hayop nga gakamang. Sawa. S A sawa. Kitang tanan mga bata. S A sawa. Kamu daw be? Maayo. Mga bata, magbasa ako og mga pulong, paminaw kamo pag-ayo o sabto ninyo kini aron kamo makatubag. Andam na ba mo mga bata? Sige kay andam naman kamo ato ng sugdan. Gihatagan ko og suman ni Ana. Unsa man ang pulong nga nagsugod sa letrang S o tingog nga S? A. Gihatagan. B. Ana. C. Suman. Sakto mga bata. Ang saktong tubag mao ang letrang C. Suman. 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 Ang akong mangkod nagbitbit og salbabida. Unsa man ang pulong nga nagsugod sa letrang S o tingog nga S? A. Mangkod. B. Salbabida. C. Nagbitbit. Sakto mga bata. Ang saktong tubag mao ang letra B. Salbabida. Salbabida. Sawa ang nakita ni Mara. Unsa man ang pulong nga nagsugod sa letrang S o tingog S? A. Sawa. B. Mara. C. Nakita. Sakto mga bata. Ang saktong tubag mao ang
litra A. Sawa. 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 Mga bata, ang atong natun-an karong adlaw mao ang mga pulong nga nagsugod sa letrang S o tingog nga S. Sama sa sapa, suman, salbabida, sanina, sawa. Unsa gani ang tingog sa letrang S, mga bata? Sakto! Ang tingog sa letrang S mao ang S. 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 Karon, atong tan-awon kung aduna bagid kamoy nakatunan sa atong leksyon karon. Ilhun ninyo ang mga hulagway o isulat ninyo ang litra nga nawala sa iyang pangalan. Andam na ba mo, mga bata? Maayo kay andam na kamo. Unang hulagway. Ikaduha. Ikatulo. Ikaupat. Ikalima. Basahon nato ang inyong saktong tubag. Sawa. Suman. Sanina. Sapa. Salbabida. Daghang salamat, mga bata. Nang hinaot ako nga daghan kamong nakatunan karong adlaw. Bye-bye!